Hi, hello mga bay, naami karon diri sa Summit Galleria Hotel. Maghatod ni Sheila Jane. Sheila vlog og kaning mga product diri sa Cebu. Number 1 na ang Titay Sirskilios. Shout out Titay Sirskilios. Ako judning gi-introduce sa tong OFW from Hong Kong. Si Sheila vlog. Daghan ni akong napipalit. Kuha sana. Okay, dara, duha ka bag. Nga pa tayo daghang dala diri. Hoy, ang gatong Tupperware book. Dili na itong Tupperware book. Ang silupin rin, aswata to. Ang silupin rin, aswata. Natay dalang kapsa. Diri itong sagi. Itong saging, lumpia nga saging. Lumpia nga saging, itong saging niya, naputay luyang diri. Nilungag nga saging. Asa ang luyang ni magbutang bok? Luyang ba? Ang luyang ba? Ito kung di pa bugpusan ni mo. Dili, butang tanan iyang pagkaon. Yan, naasay biko. Akong ano niya ang picture sa akong mga gipang palit ni Sheila. Sige, dito na. Kana lang, bili na sa ng box. Sa abis ko ang kuan na taan ni kay daghan kita dyan. For Sheila Jane Rapusa room. Sa gito nga room siya. So, di ara mga bay, no? Duha ka photos na titays. Duha ka bag. Yan mo ni ang pagkaon niya karon. O katong mga utap. Utap. Dili rami kutob tawon sa entrance. Inami kagawas. Di kagawas. Inami kasulod. So, dili ra jud ta kutob sa entrance. Thank you kay Chipa. Mari nami. Message lang niya ako niya. Hello mga ban. Kami ni Sheila sa Summit Galleria Hotel. Diba? Punta kayo na hotel ang atong OFW. Thank you kayo sa tanang kudos, sa tanang mga nagbayad og tax. Salamat nakaka-avail sila ng mga OFW sa